nga magtudlo nato, especially karon ang adlaw sa gitawag nato nga anniversary sa CEC ka-33 katuig. Og si Padre J. nakaibaw ani. Siya ang Archdeacon sa Diocese sa Mindanao. At the same time, trainer niya siya sa mga obispo, mga pare, o mga diakono. Kaya kini mga obispo say, mga gahay mag-ulo. So, nayo sa katao nga musulti nga mo itong himuon. Ang kinahanglan nga open sad ka. Kay wa magyud ni tawag ang obispo, mo correct ron is obispo, mo ni tawag dani. So, usa ka dakong preliyo nga siya motudlo nato karong buntagon niini nga simbahan ug atong i-welcome si Father J. Father J, please. Mayong buntag. Ay buntag. Ting trainer daw sa mga uwiso na kuyawa. So, karon ang 33rd anniversary ng Charismatic Episcopal Church. No. Kasagara kanang murag actually ang na-receive ang hingood April 1996. 97, no? So, pila ka tuig na punta. 33 na ang CEC kita 28. Karon, no? 28 years. So, sa mga nagsimula pa yung mga nauna pa dire, basin wala nyo kaila kung unsa man ang atong simbahan. Who we are, kinsa ba kita? Kita mga kalalakinan, kini ang sabi sa ato ang canon law, no? Kita mga kalalakinan, mga kababaihan nga nagtuo, nga nagtigom gikan sa lain-laing mga kagikan from diverse background. Nga nakita sa ekspresyon sa simbahan nga sacramental, liturgical, evangelical o charismatic. This is what we seek. The Charismatic Episcopal Church is founded on the three streams of Christianity. Ang tulo ka sapa nga nagtagbo sa paghiniusa so that they converge as one mighty river. Usa ka dako nga suba. Nga walay sapa na mas mulabaw pa, no? Yung iba kanang murag labaw yung pagiging charismatic, mugawas pagka-charismatic ba? No, when we become one mighty river, we are now flowing in one mighty river through the three streams of Christianity. Simbahan kita, isa kita ka iglesia nga gitugyan ngadto sa autoridad sa kasulatan. Na nagpadayon kita sa pagsaksi sa karaan nga simbahan o gidumala pinaagi sa consensus government. Yan yung natin, dili ra ka ng buot-buot yung mga pari, diakono or ang obispo, kundi pinaagi sa consensus government, nagdumala kita sa simbahan. Ang atong pagsimba, biblical, liturgical, biblical, liturgical, o puno sa Espiritu. We are filled with the Spirit. O karaan, ancient. Apan, tukma sa panahon. No? Dili ra ka ng murag karaan na wala tayo hinungdanan, kundi this will address our contemporary needs. Og ang atong pagsimba, balaan og malipayon, joyful and holy. Nagkinabuhi kita aron ipakita ang pagdayeg sa Dios, dili lamang sa atong mga bakba, sa atong pagpamulong, kundi pinaagi sa atong kinabuhi. Amen ba? Pinaagi sa pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa pagpangalagad sa Dios, pagpangalagad kang Kristo. Pinaagi sa paglakaw nato, atubangan kaniya, invoking before Christ, ang pagkabalaan o ang pagkamatarong sa tanan natong mga adlaw all the days of our lives. We are committed to advance the kingdom of God. Komitado tayo sa pag-uswag sa gingharian sa Diyos.
Pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa pinakagamay, sa labing gamay, sa mga nawala o sa nag-inusara, to the least, to the lost, and to the lonely. Kinsa man kita sa Charismatic Episcopal Church. We are a branch of the one Holy Catholic and Apostolic Church. Isa kita sa sanga sa Balaan Katolikong Apostolikong Iglesia nga miturok og mitubo gikan sa dakong panon from the grapevine. Timan-ak ini. Dili kita nitubo sa Roman Catholic or sa Orthodox Church. We sprout. Nitubo kita. Kabalo yung kanang punuan na nitubo ba? No miturok dito, isa kasanga. We are attached to the grapevine, that is Jesus Christ. Amen ba? Amen. So pag nag-ingon kita, naka-appeal kita sa simbahan. We belong to the one Holy Catholic Apostolic Church, for we are attached to the grapevine. Nakuha niyo po ba yun? Di ata niturok, dili kita niturok ka na mag-ingon na, gikan kita sa Roman Catholic. Dili kita gikan sa Roman Catholic. Dili po kita padulong sa Roman Catholic. Amen ba? The grapevine, that is Jesus Christ. Nag-ingon si Jesus Christ in John chapter 15, I am the vine, you are the dili branch. Isa ra ng branch ba? No, we are the branches. Daghan man ang branches na nitubo gikan kaniya. One of which is the Charismatic Episcopal Church. Amen ba? Nakita ninyo yun? So we sprouted from the grapevine, that is Jesus Christ. O gipatubo kita sa amahan, ang hardinero, the vine dresser, the gardener. Gikan sa maong punuan, sa atong Ginoong Hesukristo, the grapevine, ang atong komunyon, ni atong tuig sa 1992, uban sa pagkonsagra sa atong unang patriarka, si Archbishop Randolph Austin Adler. He passed away in 2016, no? No, meron na tayong santo doon, nagdadasal para sa atin. The Charismatic Episcopal Church, dili kini usa ka schematic na simbahan, na iglesia, nga nagkigbulag gikan sa bisan unsang sanga sa punuan. We are not a schematic church. Dili kita kanang ni rebelde ba? We are not a product of rebellion. Amen ba? We are not a product of rebellion nor escaping discipline from any denomination. No, ang atong mga sa balik kita sa una, no, mga lain-lain na mga background, diverse background, we come together seeking the expression of the church that is fully sacramental, liturgical, evangelical, and charismatic. Mao kana kita. Okay? Kita, we are fully sacramental. Unsay gustong pasabot that we are fully sacramental? Ang sentro sa atong pagsimba mao ang balaan nga Eucharistia. At the center of our worship is the Holy Eucharist. Ang samtang kita nagsaulog sa makasaysayon nga liturhiya sa simbahan, in the liturgy of the church, uban sa 7 ka sakramento. We believe in the 7 sacraments. We are also fully evangelical. Bugos nga evangelical. We are fully evangelical. Unsay gustong pasabot, inihani. Usa ka simbahan nga nagugpot sa taas nga paglantaw sa balaang kasulatan. We believe the Holy Scripture to be the inspired, inerrant, walay sipyat, walay sayop, nga pulong sa Diyos. Kini pa po ang gustong pasabot that we are evangelical. We are committed sa pagsangyaw sa maayong balita aron pagtuman sa dako nga sugo. We are committed to preaching the gospel in order to fulfill the Great Commission. Niluwas kita, pinaagi sa grasya, gipangawatarong kita, pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Nga nagtawag ka nato sa usa ka personal nga relasyon kaniya. So batag usa ka nato, dili na kita ni apil din simbahan, kun dili ni apil kita aron that we may have a personal relationship with Christ. Amen ba?
Kita charismatic gyapon. We are charismatic, fully charismatic. Usa ka simbahan, usa ka iglesia nga abri ang ato mga kasing-kasing sa pagpadayon sa buluhaton sa Espiritu. We are open to the leading of the Holy Spirit. Dili nato pugna ng Holy Spirit na mulihok diha sa atong taliwala. Nagtuo kita nga ang tanang magtutuo that all believers gihatagan og gahom sa balaang Espiritu aron makiglambigit kita sa kahingpitan sa atong pagpangalagad. We believe that all Christians, all believers, are called by God to the ministry. Amen ba? Dili mo ang ministry. Pag tinanong, anong ministry mo? Kanang tigpainit sa ingkuranan sa simbahan. You know? Taga-upo lang kayo, pinapainit nyo lang. Hindi po yan ang ministry. The ministry, bawat isa sa atin, tinawag sa pagpangalaga diha kaniya. We are fully charismatic in that sense that all believers are called to the priesthood of Christ. Amen ba? We are fully charismatic because we participate in the gifts of the Holy Spirit. Akong gipaambit karon kung kinsa ang Charismatic Episcopal Church, no? Tuguti ako karon na ipresentar kanimo kung kinsa man kamo hinaot na mahimo kini sa inyong kinabuhi. Let me share to you what God is calling you to be. In Deuteronomy chapter 12, verse 5, ako magbasa. Basahin ko muna sa English. No? You shall seek the Lord at the place which the Lord your God will choose from all the tribes to establish His name. There for His dwelling, and you shall come and worship Him. Ang Ginoo nagpili sa usa ka dapit gikan sa yuta sa tanan ninyong mga tribo aron didto magtigom ang katawhan og magsimba kaniya. Unsa may gustong pasabot ni ini? Ang Dios mao ang nagbutang kaninyo ni ini nga simbahan. Ni ini nga komunyon, ni ini nga dapita. Dili kamo ang magbuot o magpili kung asa ninyo pagasimbahon ng Dios. True na ako, ha? Ano naman sa Bible na? Kinsa ang nagpili? Ikaw? Ang Ginoo ang magbutang kaninyo ni ini nga simbahan. Dili ikaw ang magbuot kung unsaon nimo pagsimba kaniya. Ang Ginoo Dios mao ang magdagbutang kaninyo, ang nagtanom kaninyo di ining tamnanan in this garden that God prepared for you. Niini nga komunidad, niini nga komunyon, niini nga simbahan, the Charismatic Episcopal Church. So, sulat nyo na sa mga cellphone nyo yun. Deuteronomy chapter 12, verse 5. Verse 6, dadon ninyo ang inyong mga halad sunugon, uban inyong mga halad, ang inyong mga ikapulo, o ang inyong mga gasa, ang mga gasa nga gisaad ninyo sa Ginoo, ang inyong mga kinabutong halad, your free will offerings, o ang mga panganay ninyong mga baka o mga karnero, dinhi, ni ining komunidad sa simbahan, mao ang dapit nga imong pagasimbahon ang Dios. Mao kini ang dapit diin dadon nimo ang inyong mga halad, ang inyong mga pagdayeg, ang inyong mga pagpasalamat, ang inyong mga pagsimba. Kini mao ang dapit diin ang Dios ngudawat sa inyong mga sakripisyo ug inyong pagministeryo. Sabtan ba? This is the place where God will receive you. Then verse 7, timan ikini. Dito sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios nga magpanalangin kaninyo. This is where you will receive the blessings of God. Kamo og ang inyong banay og ang inyong panimalay mukaon og malipay sa maayong butang na inyong gihaguan. This is the place, in English sabi niya rito, no? This is the place where you and your household shall eat before the Lord your God. This is the place where you will partake of the Holy Eucharist.
the table that God has prepared for you. Kini mao ang parte sa iglesia, this part. Kini, paminaw niyo muna mabuti bago kayo mag-jump into conclusion. This part of the church, the Charismatic Episcopal Church, sa iglesia sa Diyos, na ang Diyos magluwas kaninyo. This is the place where God is going to save you. Sa makausap pa, niining dapita ka pagaluwason sa Diyos agang imong panimalay, ugang imong pamilya. Walay bisan asan nga ikaw, uban sa imong panimalay, na makadawat og kaluwasan, gawas ni ining simbahan. Paminaw sa, klaruhon lang nako. Wala ako nag-ingon nga niining simbahan ng Charismatic Episcopal Church, ang bugtong simbahan nga ang usa maluwas. This is not the only church where you will receive salvation. Utro na ako, ang akong gisulti mao, ikaw ug ang imong panimalay, ikaw nga gitawag sa Dios nga mahisama niini nga simbahan. You. Kamo nga gitawag diri sa Dios. If you are called here, this is the place where God is going to save you. Nakuha? Kadtong gitawag sa Dios na laing dapit, luwason sila sa Diyos kung asa sila gibutang sa Diyos. Pero kayo gipili sa Diyos. Ug ang imong tibuok pamilya, dinhi, na diri ka mo pagaluwason sa Ginoo. Unsaon na ako mahibaw-an? Unsaon na ito mahibaw-an? Unsaon ninyo mahibaw-an na diri ka mo gitawag sa Diyos? Kini. No. Kining pagsabot na ba? Simple na kayo. Sayano nga pagsabot. You know? Ina na nata ba? Simple lang na mahibawan mo na dili ka gitawag. Ani ka karon. Dili aksidente nga aniya ka niining lugara, pinaagi sa kaalam sa Dios by the wisdom of God nga nagpili sa lugar alang kanimo. Labi na katong mga gibunyagan diri. Kung gina nabunyagan mo diri in 1997, you received into a full communion. Kung kasama ka noon dito, na 1997, no? Diri kayo pagaluwason sa Diyos. Kung nihawa ka, basahin niyo yung Galatians chapter 5, yung mabunga sa iyo will be adultery, will be idolatry, will be sinful. Pero kung ikaw nakakabit sa vine, sa punuan, yung mga prutas sa balang spirito, mugawas kanimo, ang kalipay, ang paghigugma, walay kagubot sa imuang kinabuhi. Unya, sa dihang nakaila ka kaniya, sa dihang nakahibalo ka sa iyang pamaagi, ato siyang ipahibalo ang iyang pamaagi ug ipahayag sa kalibutan. That is our calling. Dini ka mutubo, dinhing dapita, kinimao ang dapit, diin ka mo makaila sa Diyos. This is the place where you will know God. Sa mga gitawag ni Jesus, ang iyang mga disipulo, gitawag niya kita sa ministeryo. Ingon nga iyang gipadala sa iyang mga disipulo, gipadala niya kita ang iglesia. We are being sent by God sa kalibutan. Aron pagmantala sa kaluwasan sa aton Diyos. Aron makita sa gingharian sa Diyos, ang sa mga labing gamay, sa mga nawala o sa nag-inusara. Ipakita nato sa ila ang gingharian sa Diyos. Mao kini ang misyon sa Charismatic Episcopal Church. Batag usa ka ninyo nga membro ni ining simbahan. Isim nga membro sa CEC, matag usa ka nato gitawag sa dalawang bagay. Sa dakong komisyon, the Great Commission, and the Great Commandment. This is the Great Commission. The Great Commission states that, go therefore and make disciples to all nations. Pag-adto mo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga sigisugo sa atong Ginoong Hesus diha kanato.
This is the great commandment. Lagi itong binabasa ng deacon of the mass. Pamati akini, paminawa, na mako kini ang labing halangdon nga sugo. Pamati o Israel ang Ginoo nga aton Dios, maura gayon ang Ginoo. Higugmaon mo ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna, ug sa tibuok mong kusog. Kini ang sunod, higugmaang imong sisig katao sa inyong kaugalingon. Wala na ilaing sugo nga mas labaw pa niini. This is our duty now to go into the world and preach the gospel. Not crying for fire and brimstone. No, sabi taulad ng mga disipulo, wala lang sila gidawat ba? No, sabi na, sultiya tayo, ampo na to na kanang maano sila sa kalayo. Sabi ni Jesus, guys, you do not know what you're saying. Ang atong pagpadala sa kalibutan, ang pagmantala sa maayong balita. Ang maayong balita mao kini, God in Christ reconciling the world to Himself, not counting their sins against them. Gisugo kita sa Diyos, aron pagpaila na ang Diyos anaya kang Hesukristo nagpasiuli sa kalibutan nga na kaniya. Wala giisip ang ilang mga sala. So we become ministers of reconciliation. Amen ba? Amen. And you can only do that. You! Di ko sinakausap yung ibang tao. But you, those who have been received into the communion here in the Charismatic Episcopal Church, kinsa na bunyagan diri? Mga nabunyagan. Kamu, ayaw na pangita og laing simbahan, bisan pa sa ingon pa ni Bishop kanina, maguul mo sa bishop, maguul mo sa mga pare. Amen ba? Kinsa na adiri kato na receive into full communion 1997. Kana ayaw paghawa. Katong mga ni Hawa, amput. Amput na lang natin sila na maluoy ang Diyos kanila. Ang ato yan po nga naman, dili na ito mag-ingon na kalayuhan sila sa Ginoo. Ha? Kaya naman ang ingon sa atong ebanghelyo karon. Kung sa man ang ato ipaampot na sila mo balik ang pagpangalagad sa Diyos. Kay moabot ang time, bisan pa unsang himuon ninyo, pag nigawas mo, no? Kay diri man ka tinawag sa Diyos. Diri pagadawaton sa Diyos ang inyong pagpangalagad kaniya. Amen ba? So ato pa, sa lahat na, bisan nasa mo na dapit na magsimba ka, magsaman mo, ihatag mo ang imong lawas na murag sakripisyo. But obedience is better than sacrifice. Ang pagsunod, mas labaw pa sa sakripisyo. Ayaw ko mo abot ang time na mo atubang ka sa Diyos, mag-ingon ka, Lord, Lord, we heal the sick, we cast out demons. Yan na may mga exorcista tayo din, no? We dine with the table with you. Ano sasabihin ni Lord sa kanila? Depart from me, I do not know you. You breaker of the covenant. You made a covenant to be in this church. Now we will renew that covenant. We will renew that calling. That we will serve God here in this place. May the words of my mouth, the meditations of my heart be acceptable to you, Lord, my rock and my redeemer. Good morning. Reaffirm ka. Giyang iyo ang tanan sa pagpanindog. We will reaffirm. Saad tayo, affirm na to ang atong pagmagalagad sa Ginoo ni ini nga simbahan. Amin ba mo, ana? Kung naamoy pagmahay, especially sa bispo, sa pare, mga dikon, o sa inyong ising katao, dili na ang ngayon nga muhawat na simbahan. Sa ako nagingon, ang batasan nato sa usak simbahan kanang mura tayong mga ero. Tanaw ning iro, ubalhin ba na ugamo? Dili, oy. Bisag sipaon na ni mo na, munala ni mo, mutago lang na kadyot, o mubalik. Mapaghapon gabi gahapon. Si John, paak gini, kwan. Spike, dako ra kayo, kaya nakupot man siya. Dili niya intensyon nga paako niya si John. Kaya kontra man to, naman ko'y gamay ng ero nga.
Labihan gyud ka malito. Kung ang dako ra kay baba si Spike, isa ra yung kalamon ana. Musukol man gan. Isog iya magyusulungon. So nakabuhi si Spike. So gikugos ni Jan ay muduol mo gid isa, so gipaakid siya diri. Og diri. Magapartar ka, paakong ka, pasagdan na lang unta, pero luoy sa itong isa, kaya iyamang patyon yun. No? So, our attitude should be like, usa ka iro. O, magkumingon nga iro mo. Ato nang huna-hunaon. Kaya kaning mga tao, mabikil na yun mo. Mulayas na yun. Ay mo paglayas. Dili mo makatuon. Mahurot na lang simbahan sa inyo o morgyapon yung mga batasan. Why? You'll not be corrected. Now, let's reaffirm ang atong commitment o pagkamembro ni ining simbahan. Question pero mo motubag. Imo bang pamatud-an sa pagsalikway sa dautan? Akong buhaton. Okay. Arman, naaba niya? Wala. Nawala? Na. Okay. Okay. Wala? Okay. Utuhan ako, imo bang pamatud-an ang pagsalikway sa dautan? Akong buhaton. Imo bang baghuon ang imong pagsalig kang Hesukristo? Akong buhaton ug uban sa grasya sa Dios, musunod ako kaniya isip akong manluluwas og Ginoo. Kamo nga mga saksi ni ining panaad, paghimuon ba ninyo ang tanan nga nahimo aron pagtabang ni ining mga tao sa ilang kinabuhi diha kang Kristo? Among buhaton. Pakiguban kita sa pagsakop sa ilang kaugalingon kang Kristo alang sa atong pagbaguon ang atong kaugalingon sa pagigsaad sa bautismo. Bito ako sa Dios ang amahan nga labing gamahanan, Naghugna sa langit ug sa yuta. Mituo ka ba kang Hesukristo ang anak sa Dios? Mito ako ni Jesucristo ang iyang bugtong anak. Ipanangkon siya pinaagi sa gahom sa balang Espiritu. Ug ipanganak pinaagi kang Birhen Maria. Nagantos siya diha kang Poncio Pilato. Ilansang namatay og gilubong. Nanaog siya ngadto sa mga patay. Sa ikatulo nga adlaw nabanaw siya. Misaka siya sa langit ug nilingkod sa tuong kamot sa amahan. Minalik siya pag-usab aron paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Mituo ka ba sa Dios Espiritu Santo? Mito ako sa Espiritu Santo, sa balaang katolikong iglesia, sa pagigambit sa mga balaan, sa kapasayloan sa mga sala, sa paggabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Makapadayon ka ba sa mga pagtulunan sa mga apostoles o sa pag-iimbitay diha sa pagpikas-pikas sa pan o diha sa mga pagampo? Akong buhaton uban sa tabang sa Dios. Mulahutay ka ba sa pagsukol sa dautan o sa matag higayon nga nahulog ka sa sala, maghinulsol o mabalik ngadto sa Dios? Akong buhaton uban sa tabang sa Dios. Ipahayag mo ba pinaagi sa pulong sa panag-ingnan ang maayong balita sa Dios diha kang Kristo? Akong buhaton uban sa tabang sa Dios. Imo bang pangitaon o galagaran si Kristo diha sa nang tao o paghigugma sa imong isigataw sama sa imong kaugalingon? Akong buhaton uban sa tabang sa Dios. Maningkamot ka ba sa hustisya sa kalinaw sa tanang katawhan nga tahuron ang dignidad sa tanang tao? Akong buhaton uban sa tabang sa Dios. Pagkampo. Lagi mahalan sa Diyos, nagpasalamat kami kanimo nga pinaagi sa kamatayon sa pagbanaw sa imong anak nga si Jesucristo. Imong gibutang ang sala o gidala. Mo kami sa imong kaugalingon o pinaagi sa pagpatik sa imong balang espiritu. Imo nang gibugkos pag-alagad kanimo. Baghuang among mga sulugoon ang pagigsaad
nga imong gihimo uban kanila sa ilang bautismo, ipadala sila diha sa gahom. Nga niya sa Espiritu, aron pagbuhat sa buluton, nga imong giandam alang kanila, pinaagi ni Kristo imong anak, among Ginoo, kinsa nabuhi ug naghari, uban kinimo sa Espiritu Santo, usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ligo na ginawa ang imong sulugoon. Imong katawhan niining Charismatic Episcopal Church, ilabi na Lord ni ini nga simbahan. Sa Cathedral of Christ the Redeemer, uban sa imong balang Espiritu, ihatag kanila ang gahom sa pag-alagad kanimo o pagsangga siya sa tanang nga adlaw o sa ilang kinabuhi. Inyo bang giila nga isip usa ka sakop sa usa ka balang ka Katoliko ug apostolikong iglesia ug amo kang kamo gidawat diha sa pagigambit ni ini communion. Ang Dios Amahan ug Anak ug sa Espiritu Santo manalangin ug magampon o magpabilin kaninyo. Amen. Nagsaad mo, no? Sa inyo obispo, ang God is the witness. Pero pwede magyapon mo mulakaw nga walay, pero di gid mao. Bisag giwali ni Father J. Eksakto gyud to. Usahay di lang gyud ta patuo sa atong balang espiritu sa imong tuman lang tag ato. Kalinaw. Kalinaw ta. Ampo pa. Prayers. Okay. Mga kaigsuunan, walay gipangayo ang Ginoo gikan kanato nga wala niya kita sangkapi aron sa pagtuman sa iyang gipangayo, busa atong dad-on ang atong mga panginahanglan ug ang panginahanglan sa tibuok kalibutan. Nga ang iglesia mahatagan og gahom pinaagi sa mga gasa sa Espiritu Santo ug maglakaw diha sa mga bunga niini. Ginoo sa imong kaluoy,